Mayang gabi sa tanang mga kaigsuunan o kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa mga kaigsuunan nga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong mga buluhaton Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagalain-laing dapit sa tibuok kalibutan nga makasabot sa pinulungang Cebuano. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa pulong sa Ginoo sa hamubo nga pamaagi. Please turn with me to Hosea chapter 14 verse 4. Hosea chapter 14 verse 4. Ang giingon dinhi. Ang Ginoo miingon, pabalikon ko ang akong katawhan nga ri kanako ug higugmaon ko sila kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Ana ba ikaw sa kahawang sa pagbati karon higala? Ana ka ba sa tumang kabalaka ug tumang kasubo? Gumikan kay nadakinas na usab ikaw, nahulog na usab ikaw sa kasalanan, nagwander na usab ikaw higala. Nabalaka ka ba nga basin og finally gipasagdahan na lang ikaw sa Ginoo nga mahulog sa sala nga magpakasala? Basin og gipasagdahan ka na lang sa Ginoo nga malaglag, gumikan kay nahulog na usab ikaw sa pagpakasala. Pero ang kamatuoran mga kaigsuunan, kung mao ka na ang imong gibati, buot ipasabot, nagpanglihok pa ang grasya sa Ginoo sa imong kalag, sa imong kasing-kasing, sa imong hunahuna. Gumikan kay usa sa ilhanan nga gipasagdahan na sa Ginoo ang usa ka tawo, kanang wala na gyud siya kabalaka nga mabati. Wala na siya kaguol nga mabati. Wala na siya kahaw-ang nga mabati. Naanad na kaayo siya sa sala. Ug kung pagahisgutan ang kaluwasan sa iyang kalag ug silot didto sa impyerno, muingon siya nga ako nang gidawat nga impyerno gyud ko. Basang importante mag-enjoy ko niining kalibutana. Ang importante mag-enjoy ko. So bisan og hibalo siya nga sala ang iyang gibuhat, pero dili na niya bali-balihon, gumikan kay mas mahinungdanon kaniya ang pag-enjoy niya niining kalibutana. Kana nga kahimtang higala, makasubo kayo ug makaingon kita nga basin og gipasagdahan na lang gyud sa Ginoo kanang tawhana, gumikan kay nagpagahi siya sa iyang kasing-kasing una-una sulod sa dugay nga panahon. Pero dili pa kita makahukom, gumikan kay buhi pa kanang mga matang sa tawo ug basin di ay kung makadungog sila sa mensahe sa pulong sa Ginoo, tandugon sila, tamnan ug tumang kabalaka ang ilang kasing-kasing, maghinulsol sila sa sala ug mubalik sa atong buhi nga Dios. We really do not know. Ang tinuod mga kaigsuunan, ang anak sa Dios, ang tinuod nga nakaila kang Kristo, ang tinuod nga nakadawat sa kaluwasan, maguol gayud kaayo, mabalaka gayud kaayo kung siya mahulog sa pagpakasala. Ug ang makahupay kaayo nga mensahe mga kaigsuunan, mao ang kamatuoran nga ang atong manluluwas, ang atong Dios determinado gayud nga ipabalik ngadto kaniya ang iyang mga anak, ang iyang mga katawhan nga nahulog sa sala. Paminaw nato og utro ang atong teksto. Ang Ginoo miingon, pabalikon ko ang akong katawhan. Buta sa tandugon sa Ginoo, ang iyang katawhan nga nahulog sa sala, tandugon aron maghinulsol, aron mubalik kaniya. Utrohon nato, pabalikon ko ang akong katawhan nga ri kanako ug higugmaon ko sila kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. So determinado ang Dios nga pabalikon niya ngadto kaniya ang iyang mga katawhan nga nahulog sa pagpakasala. Ang kamatuoran, dili gayud itugot sa atong manluluwas nga adunay gilukat sa iyang hamili nga dugo nga malaglag. Kung mahulog man sa pagpakasala, ang tanan nga mga gipalit ni Kristo sa iyang hamili nga dugo, iya gayud nga pabalikon, iya gayud nga tandugon, iya gayud nga pukawon mga kaigsuunan. Pasensyoso kaayo ang atong buhi nga Dios nga nagsudong sa iyang karniro nga nasalaag ug
ang Dios gisundan, gipangita gayud niya ang iyang mga karniro hangtod nga iyang maguyod, hangtod nga iyang mapasan pabalik ngadto sa iyang gingharian. Now, ayaw na pagpakasala pa higala. Kung nakita nimo nga nahulog na usab ikaw sa pagpakasala, unya mura og naanad na ikaw sa pagpakasala, hinaot nga pukawon ka sa Ginoo, hinaot nga hampakon ka sa Ginoo, gumikan kay ang kamatuoran nagingon Hebrews chapter 12, disiplinahon gayud sa Ginoo ang iyang mga katawhan. Mao nga ayaw na paglangan-langan igsuon, balik sa Dios. Balik sa Dios. Ayaw i-provoke ang pagpailob sa atong Ginoo. Ug ayaw na paglakaw sa yuta sa dapit nga gidili sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan nga magmapainobsanon kita sa nahitabo sa nangagi. Kung nahulog ka sa pagpakasala sa nangagi, let's be humble about it. Ug atong saligan ang Ginoo sa umaabot. Gumikan kay nagsaad siya nga kung unsang maayong butang nga iyang gisugdan nga ri kanato iya kining tapuson. Ug pamalandungi, kapila na ba ikaw na backslide before? Kapila na ikaw na dakinas, na slide? Pamalandungi ka na higala. Ug kinahanglan nga makabaton og kahadlok ang atong kasing-kasing. Pamalandungi ang pagpailob sa Dios, ang pasensya sa Dios. Ug dapat ang atong kasing-kasing puno og utang kabubuton gumikan kay nagpasensya kanato ang atong buhi nga Dios ug iya kitang gipabalik ngadto kaniya. Ug pamalandungi ang gisaad sa Ginoo nga grasya. Ug ayaw gayud kahadlok sa pagbalik sa Ginoo gumikan kay andam siyang mudawat kanimo pag-usab higala kung ikaw maghinulsol ug mobalik kaniya. Andam siyang mo revive ug mo restore kanimo igsuon. Ug alang sa mga higala nato nga wa pagyud makaila sa atong Ginoo ingon nga Dios ug manluluwas, unya question nimo kung pasayloon pa ba ka sa Ginoo. Ang tubag pasayloon gayud basta adunay tinuod nga paghinulsol ug pagsalig sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo. Ang tanan nga mo duol kang Kristo, nagsaad siya nga dili gayud niya isalikway. Busa tuuhi ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo ug ang iyang pagkamatarong, undangin na og salig ang imong kaugalingon alang sa imong kaluwasan, ibalhin ang imong pagsalig kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Magampo kita. Salamat o Dios, gumikan kay ang imong mensahe kanamo nagpahinumdom nga bisan pag mahulog ang imong mga katawhan sa sala, matinud-anon ikaw nga mupabalik kanila nganha kanimo, mutandog sa ilang kasing-kasing, maghatag kanila og tinuod nga paghinulsol, tinuod nga pagbasol. Dili nimo itugot o Dios nga adunay karniro nimo nga masalaag, nga malaglag, nga mawala. Among gipangayo kung dunay igsuon namo nga nagpakasala karon, nahulog sa sala, na slide, hinaot o Dios nga imong ipabalik nganha kanimo. Kung gikinahanglan, hinaot nga imong ipahamtang ang disiplina alang sa kaayuhan sa iyang kalag aron siya mahibalik kanimo. Salamat o Dios ug tabangi kami sa pagpadayon sa mga pagampo ning takna sa kagabion. In Jesus name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpaminaw sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.